Yo, what's up, Super Fam? Super Migo Bay is in the house again, and for today's istorya is all about kanang istorya hayag kabahin na kanang about sa kanang higugmaon daw kuno niya iyang kaugalingon. Grabe. Gihimo orang rason, Super Fam, para na sa karelasyon ba gibulagan ang laki, syempre laki ba yung mismo mo bulag sa bahay sa karelasyon nga mag break up. So, yan na yung istorya, Super Fam. Gibulagan sa bayi ang laki kay tungod sa rason nga maune unane ang girason nga iya pa daw kunong higugmaon iyang kaugalingon, iya pa kunong pangitaon iyang kaugaling. What? Iya kunong higugmaon iyang kaugalingon, iyang pangitaon iyang kaugalingon kay pa siya iya pa kunong ila-ilahon na kaugalingon. Pagkautong ka, Super Fam, no? Iyang pangitaon, iyang ila-ilang kaugalingon, iyang wala pa siya kailayas, yung sikat sa bata pa siya, hangtod na dako na siya, hangtod na dalaga na siya. Diba? O sa mga bayi po diya, ay po mo pag nanagrason, hadrit so alamang ko ng tao. Bulag ka na may gugma, di wala na yun may gugma, wala na may gusto, wala na gina, diba? Super Fam, kay kung ingon na pangitaw ng kaugaling, kinsa man di ka ng rason nga pangitaw ng kaugaling, kinsa man di ay ka. Then ka ng, yung ka ng higugma, ila-ilahon ang kaugalingon, kinsa di ay ka. Ila-ilahon yung kaugalingon, kinsa di ka? Ikaw si Kuan, ana, ilalahon. Mga, gihimo na lamang yung rason. So, napapila niya, kanang pangitaon ko na yung kagalingon. Saan, pangitaon man ito. Ang sunod, iya ko nung higugmaon, iya kagalingon sa gusto. Iya kagalingon siya nagugma. So, kung wala pa siya nagugma sa iyong kagalingon, wala na siya ginaligo, wala na siya nagsanina, wala siya nangarti. Kaya kung wala kayo gugma sa imong kaugalingon, wala kay pagtagad ana, diba? As long as kani pong laki, kami na mong mga laki, mga boys, na po may pagtagad sa among pahing giko. Madili. Kaya kami gani, magseros mo kayo din mga kuwan, amo na, diba? Kesa, ay mong gigog mga tao, wala na dyan kay kuwan, na dyan kay, sorry. Yeah. Super Fam, ka na higugmaon na kaugalingon, dako na dyan kay karatawa na kay, higugmaon na kung na niya kaugalingon niya. Sikat sa pagkabata niya, wala na higugma, wala siya naligo, wala siya na-toothbrush, diba? Kaya kung yung matag doon, mag-ginay ang kagalingon, diba? Yun na siya, Super Fam. Yun na siya ka-bright. Kung wala nagigugma, dili laman dyan pasikot-sikot ng istorya, diba? Kaya sus, si gugmaon, murag kantag Love Yourself, Love Yourself, Justin Bieber, diba? Magsipag rason-rason nga, gugmaon pa ang kagalingon, grabe, for almost, dibutan na 20 years old ang bayi niya, makigbulag siya siyang uyab niya. Ana nga 20 years niya, iya po ilalahon ako galingon marag. Kada kung damag na gyud, diba? Super Fam, no? Diba? So kung ana gani, diretsoan na lag istorya, dili kay imo pang bulak-bulakan sus. At the end of the story mo ingon naman Japon kang magbulag, ta kay dili kita para sa usag-usa. Diba? No? Mag-work man gyud mo basta ka mo pare mo utok. Dili kay mo ingon nga ilan. Diba? So, Super Fam, ako kasi raw. Thank you.